Ha? Pagkaos lang ko. Pagkaos sa ilo. Pao nga. Oh yeah. Let's go. Start na ko. Tulog na po ka. Share sana ako. Alright. Mabungahong kagabihon. Live ta mga igsoon. Ako sa ni-share. Huwag ka nakita. Kasi mapawang inigalarm ni mo, nagkuhan mo ko. Kasi mapawang iniguslok ni mo. Ili, ang iba. Bantaya. Live na ba ako ba ng i-background? Okay. Apila ko sprayer, kanunay pas, pwede kayo. Ato screen, ato picture na. Para mainumduman ba sa personal prayer. Ako sa i-share atong live. So ako mong gi-encourage nga i-share atong live tonight. Nindot nga topic igsoon. Please share our live tonight atong ipalanog ni. Kay mao ni nindot before ta mga tulog mamalandong tas pulong sa Ginoo. Ako pud mag-share sa ko dire. Danak ko, hatag mama na. This time we have 5 viewers, ang uban pa kabantay. Kasi pangayo mama na. So again, mabungahong kagabihion mga igsoon. Kumusta mo diha? Naa mo kanunay sa akong mga pag-ampo. Naa mo kanunay nakiguban ako sa akong prayer time. Okay? So ako kanunay nagahangyo sa Ginoo nga namos mayong kahimtang. Mayong panglawas niya do almost Ginoo. Hatag ng mama. Again, please share our live tonight para mas daghan bitaw makadungog ani ug naka Bluetooth speaker kadi hala pabuylohin na para sa kamayaan sa Ginoo. Anyway, akong i-shoutout ang tanang mga OFW diha sa lain-laing dapit, lain-laing kanasuran, ambing mo diha unya mga naka-permanent resident, mga nurses in different countries, mga Pinay nga mga nurses, and mga seaman, mga seafarer. Okay? Shout out ninyong tanan diha. Good evening sad brother Dario Junior Mahinay, kanunay ning nagatang na to. Anto Mia So,
dili jud ni accident kay sa kadaghan nga followers nimo. Pasalamat ko kayo kay natagad ko nimo. Natimingan ko sister. Oh, dili jud aksidente kay. Actually ang uban di na ako matagad kay daghan bitaw kay mag-comment. Mabot og 100 usahay, mabot og 100 kapin or bisag 50 plus lang daghan na kay na. Di na maadto na ko no. God bless Igsoon, God bless. So, shout out na ko ang akong mga pinalangga diha sa Cebu City Jail. Shout out. Maximum 4. Kumusta mo diha? I miss you. RDC 1, 2, 3. Kumusta diha? Napaba diha sila? Brad Aris, sila Brad Jao, Brad Kinit. Brad Ibang, napa diha? Kumusta? Kalimot na ko sa ubanda. Shout out Pastor from Butuan City. Diha migikan sa Butuan, mga dumanon diha. Shout out sa mga dumanon na sa Butuan no. From Job Elpidio Tanhay Balatong Jr. Watching this time and listening from Butuan City. Okay. So, shout out na akong mga brad sa Alpha Kaparulong Lim uban sa Gracias Ginoo. Ato mataas ang ngalan sa Ginoo. Do not forget the number 1 in our hierarchy, God first. Happy na ba itong anibersaryo? Good evening, Pastor. Po, Pastor, sana mapansin niyo po. PM ko, mao ba? Sige, akong tanaw na. Ay, nawa na nun. Daghan kayong mag-message na ko, pasensya na mo nga, ang uban di na ako matagad. Try na ko niya after this. May gabi, Pastor, na maminaw na sadmi sa pulong sa Diyos from Pongkils Moons. Thank you, Igsoon. Lamat sa higayon ngayong gihatag sa Ginoo. So, naganaman na nagdaghang ning tanaw. We have 17, 18 viewers and counting. Okay, shoutout ng tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, San Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, ari sa Mua, sa Barracks, Tagbilaran City, shoutout. And of course, ang akuang mga pinangga diri mga kapulisan diri sa Clarin Police Station, mga ambungan o mga maanyag, o sa muang chief diri, Major, Police Major, kalimot manggol, bago manggol, Lucirnas, wabog ko masayop. Praise the Lord. Summer Adahar Maluluyon. Maluluyon yun ni kay Bamuronig si Lord. Shout out Pastor from Trento Agusan del Sur. Okay, thank you Igsoon. And to Brother Jimmy Payot, kanun na ini, Batuan taga Batuan. Huwag ko masayop. May gabi brother, salamat sa imuhang pagpanahon nga gihatag sa Ginoo. And akong gi-shout out sa Sia Skeptron in Arms. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Praise the Lord. Nga na ako i-shoutout kay kakalimot ko ba pero every time mag-live ko magsigog shoutout ani ang isla sa Dawahon Islands sa Batolite. Sakto ba ko? Batolite ito na. Kalimot naman ko basta Dawahon Islands. Di ko kalimot sa mga lamian nga pagkaon nga inyong gihaon samtang na ako didto. Kuhon mabalik ra ko didto. Praise the Lord. Good evening Pastor, pa-shout out. God bless niyo diha sa inyo. Okay, shout out Brother Mark Jason Gumapo. Okay, thank you for watching and listening. And to Sister Banji Kaminade Roblico. Good evening, Pastor, watching and listening here at Anahawon Maramag. God bless, Pastor. God bless you more. Naka-timing na jud ko nimo sa live, Pastor. Wala ka ka-timing atong gabi, Brad? Nag-live ako gabi na? Yeah, nag-live ko gabi. Okay. So again, before we start, we proceed, I just want to remind everyone to share our live, share palihog para mabless po ng uban. Labi na nang naglibog sa panahon karon kay grabe na daw kadautan. Ngano man ni, yang Senado karon, si klaro na kuno kayo pasabton tamo sa pulong sa Ginoo. May gabi, Pastor, God bless you more always. God bless you more and more and more, Brother Rondals. Okay? Shout out Rusty Nanali. Okay. Bro, maom ning taga Cagayan nga makita untami pero busy ka to last time when I was there. Okay? And shout out sa tanang mga followers 254,000 followers kapin. And sa ato mga subscribers ani nga page ug sa subscribers sa ato ang YouTube channel. So wa pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, you can click the link in the caption of this live. Pray ra na to subscribe. Praise the Lord.
Watching from Kidapawan City, North Cotabato. God bless you. God bless you more and more. Bing Gamulo Contayuso. Praise the Lord. Shoutout na ko ang Igaw family from CDO. Greetings from Punkels Moons. May gabi, Pastor James. Oh my, shoutout na tika. Rusty Nanali. Di ba ikaw, Mr. Toberno, sa Cagayan, yung wata magkita kay nag-duty ka? Okay? And, yeah. Shout out na ko ang atong mga star senders, subscribers, and followers. New followers, welcome kay mo. Wala ni mga debate dire, kay kabatuuran lang ni. May gabi, brother. God bless you. Watching from mao maning gatuan ano mo. Asa to? Nawa na noon. Limkit kay Mall, Cagayan, Di Oro, katong giadtuan na mo sa Global Convention. Brother Elmer Mandawi, God bless Igsoon. Diha mi last time, no? Karon sa ato, na? Last month ba to? Okay, last month. Kay na Global Convention sa Pisigami. So shout out Pisigami family. Luzon, Visayas, and Mindanao. Mangabi sa Drosel Repiso, Permente ni. Mangabi, Pastor, watching from CDO. Yayang Marites Amoma Manli Mumbai. Shout out din ako ang Temple of Praise Cagayan. Shout out Brother Gerald Malugaw. Okay, nagtanaw og naminaw karon. Good evening, watching from Libho Dawin Dumagiti, Brother Randy Kirabo. God bless Igsoon, thanks for watching. God bless you more, Sister Yayang. Samto nawa na po do. May gabi, Pastor, salamat sa imuhang wali nga makapalig-on ay himaya sa Ginoo sa pag-alaga. Thank you so much from Hagunoy Crossing, Davao del Sur, Sister LB Camarillo. Praise the Lord. So, again, share our live, please. Labi na, katong mga tao karon ba nga kailan ninyo nga nalibog na sa naitabo sa palibot nga aside nga daghan kay katalagman, mga dagko sa lalaing kanasuran. Ang atong nasod ron, makita na to nga grabe ang corruption daw, grabe ang kadautan. Ngano man ni pastor, unsa may natabo ani? Nadyo na itabo. Matod pa sa Bible. Di na ta dapat ani maratol kay nani tanan sa balaang kasulatan. Salamat sa mga prayer, Pastor James. Oh, Pastor, yes. You're always welcome, brother. God bless you more and more and more. Okay? So this time we have 24 viewers and counting. Good evening, Pastor, watching from Alobihid, Misamis Oriental, Sister Rachel Ramos Lobitania. Good evening, Sad, Bertams Vlog. Okay. Shout out din ako sa Brad Mago, iyang whole family. Gika na siya sa Cebu City Jail. Dito na siya na priso sa RDC. To ba to, Brad? Shout out na niya sa Pasil, Cebu. Kita na pohon, I miss you, brother. Gikan dyan dinimo niyo, kaning mga nganin ako. Huwag katong usa. Thank you, ayo. Nakasakong prayer, Brad. Pagamit tas Ginoo. Di na to sayangan ang kabaguhan nga gihatag sa kaitasan. Kaya isip na kabaton tag kabaguhan. Gusto si Lord nga mahimo putang instrumento alang sa kabaguhan sa uban. Amen. So, we have 20 plus viewers and counting. Sagdi na lang ang uban wala, but before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones. No, i-type ba at, niya name nila at, okay? Or you can also type at followers, at highlight, at everyone or unsa diha. Okay? Para makabantay sila. Praise the Lord. So let's start, let's pray, mga igsoon. Kaya atong sugdan na ni kay murag 8:30 na. Lamin ay katulog, nindot jud matulog nga makadungog taunas pulong sa Ginoo. Ingon si Joshua sa Joshua 1:8, ayaw ibulag ang basahon sa balaod sa Ginoo. Joshua 1:8, meditate it day and night. So, this is night time, gabi iron. Matubas pulong sa Ginoo, pamalandong sa balaang kasulatan, sa balaod sa Dios, adlaw gabi man ron, nindot ni before tamo pahulay, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. Yes, good evening, sister. Shout out from Surigao del Sur, Sister Mercy Cascara. Okay. Let's pray. Bugno man. Bagyo, no? Yung tubig, be.
Dumaguete City, Bertams Vlog. Okay, thank you, Igsoon. Let's pray. Shout out Brother Lord James Talingting. Thank you for typing at followers, at highlights, at everyone. Nakasong prayer, Brad. Kabalo na ka. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for this evening. Thank you so much, Lord. Taliwala sa mong kabisi. Imo ming gidasig nga mamati, mamalandong sa imong balaang pulong. Lord God, sa dili pa mi magsugod, Ginoo, so siya mong kasing-kasing. Limpyuhi mi, Ginoo, andama mong kasing-kasing, Lord God. Kuha ang mga butang nga may hinungdan nga dili mo pinitreat ang imong pulong, Ginoo. Nasayod kami nga imong pulong balaan gini kaayo, so purify our hearts right now, Lord God. Make us worthy. Tagay may kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton ug anda mo sunod sa imong pulong. Lord God, panalangini ang tanang mga listeners, tanang mga viewers, tanang namati karon, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani ug ang maawahi ani, Ginoo, i-bless panalangini, Ginoo. As we listen to your word tonight, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog. Holy Spirit, have your way. We welcome you sa mong pagabuhaton karon. Wala lain nga mong ipataas, Ginoo, ikaw lamang. Wala mi nag-isa og pundok, wala mi nag-isa og relihiyon or grupo. But tonight, we lift up only the name of Jesus Christ, the name above all names. Because you are the one, Lord God, Jesus, naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Busa ikaw lamang among pasidunggan, himayaon, ug ipataas karong kagabhion. Lord, salamat sa kadaugan. Tagay mi kaalam nga langit nun. Salamat sa kalinaw sa hunahuna. I rebuke every spirit of destruction. In Jesus' name, I declare victory sa among pagabuhaton karon. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Wow. Iapil akong pamilya sa imong prayer. Les, Pastor. Sige, ato picturan. Family Dani, Mayo ni kayron. Tuan ba? Singana na, dili jud guys. Yes. Right. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Again, before we start, please share our live. And mention your friends and loved ones in the comment section. Sa on duty din nga nagtanaw, hala, salamat kayo, palanugi na inyong tingog. No, on duty mo din, no? Salamat sa inyong higayon, og sa nasa balay ra nga naka-bluetooth speaker mo da, pwede na ninyo ipakusgan ang uban gali, magdisko-disko, maglinog pa ng kon, magkusog ang vibration ba? Kanina bang pulong sa Ginoo? Atong ipadayag, atong ipakatag karong kagabhion ng pulong sa Ginoo before ta mga tulog. Amen? And our topic for tonight is about the chaos that happening right now. Kagubot, kadautan, nga naitabo sa palibot. Okay? Daghang kay nag-message na ko, Pastor, unsa man imong komento sa naitabo karon sa Senado. Pastor, grabe naman yung panahon na, kadautan na ba? Pastor, ngano man daghan kayo sila, gi-message na ko nga, unsa daw kay kasulti nga, klaro naman kay corruption, klaro naman kay, pero ngano man nga, bla bla bla, ngano man, so, naidaghang ngano, dautan na kayong palibot, ngano man ni Pastor. Yes na, agin na siya. Again, before nakubasahon na itong teksto, please share our live, or you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Amen. Good evening, Pastor James, to your family and friends, subscribers. God bless Sister Maria Lesoneri. Again, you can type at followers, at highlights, and at everyone. Or you can mention your friends in the comment section. Let's start. Okay, aron ako nagagi. Ako masahon din mga igsoon. Nangutana ang kadaghanan nako. Mga followers, kauban na to din mga igsoon nga. Unsay akong ikasulti, ngano man nga, daghan man kayrong nagpuasa, nagfasting, daghan kayrong mga ministerial, nga nagampo, naghiusa, may tungod sa kalinaw sa nasod, apan gubot man hinong kaayo, daghan may nugpatay, daghang disgrasya, daghang kadautan, daghang katalagman. Ngano man Okay, ngano daw? Tubago na to, automatic na. 2 Timoteo 3:1. Timani kini sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Dara di ay. Sa nangutana nganong grabe ang kadautan sa tong nasod, grabe ang corruption, no?
mapriso ang pobre, ang dato kuno gitawag og di mapriso, mapriso kuno ang biktima, pero ang tinuod nga suspect dili mapriso. Okay. Daghan mga arena kuno, daghan kayo ang mga corruption, grabe ning level up na yang kadautan sa mga kabatanunan, grabe na kayo ang the now generation, grabe kadautan. Kunya nag-anam og kabata karon ang mga kriminal, ang mga adik-adik. Ngano man na? Dara. Baliko na kuno. 2 Timoteo 3:1. Timani kini sa katapusang mga adlaw. Moabot ang mga malisod nga panahon. Okay? Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Mga ambugiro sila, mga paitason, bugal-bugalon, masupilon, yalukso, masupilon sa ilang ginikanan. O mao na ni. Ano mong tana pa mo nako daro? Masupilon sa ilang ginikanan. Mao ni may tabo sa last days. Dili mapasalamaton ug dili Dios nun. Grabe, dili Diyos nun, imagine. Wala sila'y kaluoy. Tanawa uso kay patay ron, mamusay lang kalit. Wala'y kaluoy. Dapag yun. Wala'y puangod. Tigbutang-butang, no? Makita na to karon mga igsoon sa Senado nga, nay uban diha nga, tigbutang-butang nga, dili tinuod. Okay? Mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo. Mabudion, mapasagaron, o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Mas piliyon pa nilang disco, mas piliyon pa nilang maglaroy-laroy, maglaag-laag, mga kahilayan, unsa man diha nga mga kalingawan ining kalibutan kaysa sa Diyos, kaysa musimba. Kunya dapat yun, magpabilin silang reliyoso, panisalikoy nilang matuod nga gahom. Napoy tigsimba, pero ano bagong kinabuki? Simba-simba lang para tindan. So mauni ang tubag sa pangutana nila. Pastor, nga naman nga, grabe namang dautana rong kalibutan. Nga naman, grabe man ang Senado kagubot ron, basta klaro kay nga mauna, nga naay nauntas kamatuoran, pastor, nga nibaliktad man, pastor, maunang karon. Naaning message nako, maunang karon, wala na noon, hisguti ang flood control. Nga nagipayla naman tato plunder, dagang kayo, mga ariman mo ihanok nako. Ako, mutubag lang ko, pinasikat sa balaang kasulatan. Igsoon, prangkahanta mo. Ang naitabo karon nga kagubot, kadautan, kalisod sa kalibutan, korupsyon, katalagman, naisulat na sa balahang kasulatan. Mao ni giingon ni Pablo, iyang gisulat ngadto ni Timothy. Ingon siya 2 Timothy 3:1, timani kini Timoteo sa katapusan mga adlaw, mabutang malisod nga panahon. Lisod baron dili, lisod ron. Dili na ta mo ingon ron hapit na ra ba katapusan mga adlaw. We are now living in these last days. Amen. Ang mga tao magunahuna na lamang sa kaugalingon ug sa kwarta, tanawa ron. Uso na kay malita, bayran ang hustisya. No? Kwarta, ug nakay kwarta daog ka, ug nakay kwarta paminawon ka, naba na karon na ron. Mapalit nila ang hustisya, mapriso ang biktima, makagawas ang dato. Hambugiro sila. Yes. Dapat atong laktawan na masupilon sa ilang mga ginikanan, naba na ron na. Masupilon way respeto. Moingon gali ang ginikan ng anak, ayaw sa paguyab-uyab. Eskwela sa anak, uyab-uyab, nabuntis pa, wakahuman, grabe. Anak, kung mulakaw ka, panangid, wa na nangid, ni uli pa yung kadlaw. May tag ni uli kadlaw ng uban, ning uli og pilak adlaw. Masupilon sa ginikanan, gipanagna na ni Paul, yung gisulti ngadto ni Timoteo, nga mauni ang may tabo sa katapusang mga adlaw. Ang mga batanon, mga anak, mahimong masupilon sa ilang ginikanan. It means nga, kanang walay respeto, walay pagtahod. Labi na karon kay kusog kayong social media. Labi na kung makaduwa na diha og scatter, makainayak na nagduwa og email, kung badlungon, kung sugoon sa ginikanan, balikason ang ginikanan, mamalikas, tunglohon ang ginikanan. Ang ginikanan ray mo sugo, mo mutuman sa iyang sugo. Mauna ni ang generation karon, no? Sige ngon dire. Masupilon sa ilang maginikanan, laktaw-laktaw ta kay atong isibo sa natabo karon ba. Dili Diyos nun. Nabanaro na. No? Dili Diyos nun. It means ang ilang kinaiya, yawan noon, dautan. Naana ron, walay uso, Ginoo. Kung imong siran sa kamatuoran, imong siran og may tungod sa Bible, wa! No? I-ignore, i-decline nila. Bugal-bugalan ka. Dili Diyos nun, naana karon. Mao ni mga igsoon mo, hindi ka matingala. Ang uban ng tanan ko, pastor, ngano maning kalibutan karon, ngano maning ang Pilipinas karon nga daghan man tag mga Kristohanon nga nag-ambog kalinaw. Wa tanawa. Wala may naitabong kalinaw because of this. Nanani sa Bible di pwede ug ato ning laksion. Di pwede nga ato ning laktawan.
once gipanagna na sulat sa Bible, balaang kasulatan, matuman gyud kini. Amen. So padayon ta. Walay puangod, tigbutang-butang, naidagang tigbutang-butang ron sa dili tinuod. Tanawa na, maglabad imong ulo, tanawa ng Senado karon. Naay mga sala nga klaro kayo. Unya na ako'y way klaro, gibutang-butangan, dili ligon, insufficient evidence. No, dili gyud ingon nga naay basihan nga ligon. Pero uso na ron tigbutang-butang, gubot kayo. Amen. Gipanagna na anong matingala man ta. Ang problema magud nato kay watay basa-basa Biblia, na kay Bible pero imo lang gipabug-abugan, imo lang nang gipabasa ang mga ok-ok unsa nang naadiha. No? Pero ikaw mismo na kay Biblia, basa ang Biblia. Kung na kay cellphone, na kay mga games diyang application, pag-download pud hoy og Bible. Nya take time to read and meditate, makita nimo nga ang mga pangitabo sa kalibutan nasulat sa balaang kasulatan. Amen. Sige ngon diro, mapatuyangon, bangis, wala sila'y kaluoy. Naana karon walay kaluoy. No? Bata pa, way puangod. No, kaning bangis, kanang isog ba? No, way puangod. Tanawa itong nahitabo karon mga bata na musel, unsa pa diha, daghan, nanunggab. Makita nimo mga igsoon nga ang tanan, naa diri. Diri nimo makita nga ang Bible di ay tinuod ang naisulat. Ang uban mo ingon nga, binuhat ra manigta, what if gi-edit na ni? No. Tanang nahitabo, nag-anam-anam, nagkatuman. And are you ready for the second coming of our Lord Jesus Christ, our Savior? Tanawa? Okay? Madinumtanon sa maayo. Imagine, usa sa ilhanan sa katapusang mga adlaw ang mga tao, madinumtanon sa maayo. It means that karon sa in this last days, or karon last days na maron kaya makita ang palibot, naay gitawag og i-twist nila ang kamatuoran. Tanawa, madinumtanon sa maayo. It means that ang bakak mahimong kamatuoran, yung kamatuoran mahimong bakak. Naay gitawag og pag-twist ba? No, madinumtanon sa maayo. Pasabot mga igsoon, majority ang kadautan. Mas labanan ang dautan kaysa maayo. Nana karon. Kung imo nang nakita mga igsoon karon nga gitwist ang kamatuoran, gilisan og bakak. Ang sayop may nahimong sakto. Ang sakto nahimong sayop. Kung nakabantay ka karon nga naana, then we are now living in the last days. Okay? Madinumtanon sa maayo. Imagine, madinumtanon sa maayo, it means nga mas paboran ang dautan kaysa maayo. Di ganahan magbuhat og dautan. Og maayo kay dautan may buhaton. Wow. Nana sa katapusang mga adlaw. Bisag unsaon ni ampo nga Ginoo, unta ang mga tao mahimong buotan. Ginoo, nauntay kalinaw sa Senado. Ginoo, mauni. Di day ka gusto may tabo ning gingon sa balang kasulatan. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mismo ang pulong sa Ginoo siya ni. Kung dini may tabo, mahog og bakakon ang Ginoo. May tabo gini. Amen. Kung imong nakita mga igsoon karon nga naa ni nag-anam-anam og kay tabo, it means nga ang giingon sa ni Jesus nga mobalik siya. May tabo sad na. Are you excited? Amen. Okay, unsay madimtanon sa maayo, mabudhion. Sa katapusang mga adlaw ni mga igsoon daghang traidor. Kasi gi-traidor dia. Normal na ayo ka tinga og gi-traidor ka sa imong higala, tao nga dool sa imong dugan. Usa ka tao nga imong gisaligan og maayo gi-traidor ka. Tao nga imong gitabangan aron mahawas kalisod pero karon gi-traidor ka, gibangga ka. Na sa katapusang mga adlaw, ayaw ka tingala kay mauna ni karon. Dapat mangandam ta because every now and then the Messiah, our Savior, is coming. Amen? Mauni. Next. Mabudhion, mapasagaron o garbuso kayo. Tanaw, palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Naa. Invite ni mo simba, di mo simba. Invite ni mo Bible study, di mo Bible study. Pero tuwa sa disco, tuwa sa pista, tuwa sa mga kalingawan ining kalibutan, tuwa naglaro-laroy, naglaglag, mga ligog dagat, bisag unsa nga mga kalingawan or kalipay na ining kalibutan. Present. Pero sa simba, absent. Tinuod ang gingon diri. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Diyos. Amen? Palabihon nila ang kalipay kalibutannon kaysa mga langit nung butang nga mulungtad.
Mas ilang gipalabi ang mga temporaryong butang nga mula bayra. Kalipay nga di mula hutay. Kaysa kinabuhing walay katapusan, kaysa kalipay nga mula hutay. Presensyas Ginoo. Naana karon wala na gihapon. Dapat yun, magpabilin silang reliyoso apan isalikway nilang matuod nga gahom niini. Kani may kuyaw. Because when we say religious, once ang tao reliyoso, sige nagsimba, sige nag-attend og activity sa church, sige nagsimba bisag kada adlaw pa. Og sa December kompleto na niya ang simbang gabi. Yes, tinuod na. Pero ang kumusta ang kinabuhi? Ang kinabuhi hiwi. Wa man ko mo judge pero ang kinabuhi naglunang gyapon sa kahilayan, naglunang sa kasalanan. No? Wala na kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni giingon mahitabo sa katapusang mga adlaw. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom. It means walay kabag-uhan lang kinabuhi. No? Sige simba pero nay kabit. Sige simba pero palahubog. Sige simba pero lulong sa makadaot nga bisyo. Sige simba pero ang binuhatan wa nalipay ang Ginoo. Mao na yung mga religious, maayo kay mga doktrina sa church, maayo kay mga bersikulo, kapitulo, punto por punto, pero ang kinabuhi wala nakita ang Ginoo. Mao na ingon si Jesus in these last days, manunga ang mga mini nga propeta, mga mini nga magtutudlo, mini nga tanang mini. May bawaan niyo sila. Pinagi silang binuhatan. Ang tinuod nga lagad sa Ginoo. Ang ilang gisulti, giwali, na-align sa ilang binuhatan. Mayo sila musulti og Biblia, nakita po ang ilang gisulti sa ilang binuhatan. Mayo sila musulti Ginoo, nakitaan sad si Lord sa ilang batasan. Amen? Mao na tinuod nga Kristohanon or alagad sa Ginoo. Mauni may tabo sa katapusang mga adlaw di ay. So, right now, if we try to observe, if we try to meditate on what happened to our society today, especially in Senate, sa Senado. Aware man mo na kay trending kay sa mga rails. Grabe ang mga dinautay, pikas-pikas. Grabe ang korupsyon karon ning level up og maayo. Grabe ang adik-adik, pirting daghana. Grabe. Grabing syaburo nagbaha. Ug sama sa akong giingon mga igsoon, nagkabata karon ang mga kriminal. Dili na ta pwede mo ingon nga hapit nang katapusang mga adlaw. We are now living in these last days. So dapat dili ka matingala o dili ka makurat, kung dili mag-expect pa ka o grabe nga kadautan. Kay mauna gid ni siya mga igsoon. Nanata diring dapita. Mao na ni ang season. Mao na mga igsoon ako mong dasigon. Kupot perminti sa Ginoo. Ayaw gyud palipat sa imong kabisi sa trabaho ug negosyo. Kabisi sa imong eskwela. Kumusta ang imong relasyon sa Ginoo? How about your first love ni Lord? In the book of Revelation, ingon diha ang pulong sa Ginoo nga go back to your first love. Mingon ang pulong sa Ginoo nga akong ikasaway kanimo. Wala na ko nimo higugmaa sama kaniadto. Katong sa una nga muhilak kag maayo sa Ginoo inig kadlaon nga intro pa lang sa kanta makahilak na ka kay grabe. Kumusta karon? Kanus ang last nimong hilak sa presensya sa Ginoo? Nakublan na ba karon igsoon? Ikaw ra gyud nakabalo sa imong relasyon sa Ginoo. Ay kumpiyansa kay kung maghisgot ang katapusang mga adlaw, kung maghisgot ang hapit na mobalik ang Ginoo tanawang palibot. Sa Bible ang pinakalas nga sign nga mobalik ang Ginoo, mawali ang pulong sa Ginoo sa tanang tao. Kabantay pa mo igsoon kabalo mo? Kabalo pa mo? Posible nga nag-anam-anam na ron og daghan nakadungog sa pulong sa Ginoo through social media. Pareha nako. How many countries ang ma-reach nako? Pinaagi ani social media. Lain-lain nasod. Mabot nako ani. Ang uban maingon pangwarta ra ng kapatol, hay pangwarta. Nangayo ba kog GCash dire wala man? Nangagikas, ako bang i-post akong Gcash, akong bank account? Wala. Nalang mo yung makita, Andre, nga, subscribe kay daghan ng utanan ako, mo ko'y mahimo. Okay? Kapoy ko, tagsa-tagsaon ako mga inganiyon pag-subscribe, inganiyon pag-subscribe. So, akong pin comment, di ka? No? Wala ko'y visa, wala ko'y passport, pero kaning mga wali, mensahe na abot sa lain-laing kanasuran. Ug na'y daghang ebidensya, dili na ko kaihap sa nag-message na ko, pastor, na enlighten ko. Nadasig ko, nabalik akong first love ni Lord tungod sa imong live. Pastor, nabago ko kalit sa naminaw, raman ko mo, daghan, himaya sa Ginoo lang. That is why, gitirahan ako ni.
Kay nga naman, usa ni sa sign sa last days, malukop na ang tanang katawhan nga makadungog sa maayong balita ug moabot ang katapusan. Amen. Kabalo na ba bayataron nga daghan kayo mga vloggers nga nagsigwali. Daghan kayo mag-live sa Facebook, mga simba. Dakong posibilidad nga ang pulong sa Ginoo karon paspas kayong ningkatag sa lain-laing kanasuran. Lupig ang mga misyonary. Usay na may mga nasod nga dili kasudlan og mga misyonary kay grabing isugang mga tao dito. Pamatyon ang mga Kristohanon. Pero diri sa social media, mabitaw nata YouTube channel kay sa akong naibawaan ang China, walay Facebook kung ako masayo. Pero naay YouTube siguro, ako masayo sa to. Maong nata YouTube kay kung wala sa Facebook, arita sa YouTube kaning live na to karon ako ning i-download niya, i-upload dito later. Mao na mga igsoon. Dili na ta angay matingala. Dili ta angay makurat ngano man nga klaro man jud kay itong nga siya sadaan. Kaklaro ato, grabe kakurako na unsa naman niya itong gobyerno. Ayaw ka high blood, biblikal na may tabo ni. Kung magampo kag kalinaw, di na may tabo. So ato na lang nilaksiyon ang gingon sa Bible. No? Magpasalamat na kay kanida itong gibasa nga Biblia. Tinuo din ning nasulod dire, nasulat. Mao na gid ni. Mga batanon karon wild na kayo, katong mga bata namusel, nanunggab. Nya daghan kay mga nanay mga nadakpan do nakuha kutsilyo, nakuha pusil. Daghan na kayo mga wild na kay mga bata ron kusun kay mamalikas mga bata pa tunglohon ang maginikanan. Mao na ni di na nimo pwede usbon kay gipanagna na sa Bible nasulat na. Kung mingon ta, Lord, mabuutan ta ang generation karon, Lord, magpausa ta ninyo 40 days para malinawon ang Pilipinas. No. Kung magampo kag kalinaw, di ni may tabo ning nasa 2 Timothy 3, kagubot man na. Sign sa katapusang mga adlaw. Amen. No, mga anak walay tahod sa ginikanan naanadagan karon. Palabihon ang kwarta, matod pa sa tong gibasa kay naana karon gipalabi ang kwarta. Gitraidor ang higala tungod sa kwarta, no? Gipalit ang hustisya. Malita ngano man kwarta. Nasa Bible wa na maghari ang kwarta sa katapusang mga adlaw. Amen. Munang ayaw ka kurat mga igsoon. Ayaw ka tingala. This is the moment. We are now living in these last days. Kung sa itong buhaton mao ni. Ingingon ni Pablo ay. Kumasaw na. Kaning ingon na simple ra itong buhaton, may lain. 1 Corinto 15:58. Mao na itong buhaton, take note. 1 Corinto 15:58. Busa mga minahal kong ikaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Mao ni atong buhaton. No, puslan man nga nangalagad tas Ginoo. Puslan man nga ning serbisyo tas Ginoo. Taliwala sa kagubot karon, barog tas kamatuoran sa gingon ri, tindog nga lig-on dili matarog. Magpugi tas pagpangalagad sa Ginoo, di ta magtinapulan. Bahala na kung saan mga kagubot niya, ug di sila maminaw walian. Bahala na sila basta kita maniguro ta kay ang kaluwasan tagsa-tagsa. Dili ka pwede moingon sa imong asawa lab, mga tuntag langit. Nak pangandam no mga tuntag langit. No! Salvation is individual. Paniguro diag imuha ang gingon diri o. Tindog nga lig-on igsuon, no? Tindog nga lig-on, dili matarog, pagkugi kamo sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili makawang. Nay reward kani nga atong pagbarog sa kamatuoran bisag bugal-bugalan, yaga-yagaan ta ingnon tag mga sulpot, mga kulto, unsa pa na ilang isulti na mga laik tinuhan, wakoy pakialaman ang mga igsoon, no? Labog sa una nga adik-adik pa kung magdadakog armas, wa joy mo ingon akong laik tinuhan, o joy mo ingon akong nayawaan na demonyon, pero karon wa na tay bisyo tungod ni Kristo. Atong bisyo magsimbara, mag-workout, magsige push up, kakita mo tong post na ganina, mao na akong bisyo, ampo wali basag Biblia luhod sa Ginoo. Hatod sa akong anak sa eskwelahan, mao ra na akong bisyo igsoon. Giingna naman kong nayawaan og ilahapon na. Di man gud sila ka-relate kay siguro normal ra nila ng mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Basta importante mo simba. Naana karon igsoon, relihiyoso. One of the signs sa last days, relihiyoso ang mga tao. Relihiyoso, it means sige pa nagsimba. Wow. Sige atin og mga gathering sa church. Kusog kay muhatag og donasyon sa simbahan, relihiyoso ba? Labi na mga dato pakita gyud.
Mag-iapya pa sa kwarta, inikhatag. Padag-anay sila kupiring, padag-anay sila halag. Ikapulo, no? Religyoso pero ang binuhatan, mao ra gyapon, nas kangit-ngit, naikabit, lulong sa makadaot nga bisyo, nanindag siya buon sa man di mao. Pero sige simba. Kurakot, no? Grabe mga igsoon, naa na karon. Ang ato lang buhaton, igsoon mauni. According to Saint Paul, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. It means we need to stand in the truth. Puslan man nga nangalagad ta sa Ginoo. Puslan man nga kining atong kinabuhi atong gihalad sa Ginoo. Nagpagamit ta sa Ginoo din, itudo na ni nato. Kaya ang atong matud pa ni Pablo sa 1 Corinto 15:58, kaya ang atong pag-alagad dili gayon makawang. It means after all of the struggles, after all of the challenges, the hardship, the difficulties, once we endure it to the end, okay? Sakto, to the end, then ang atong kahago dili makawang. It means nay reward. Amen? Sa luyo ni ining pag-antos nato nga yaga-yagaan lang ta sa pagpangalagad sa Ginoo, katawan lang ta. Wala na nakita atong kabaguhan. No? Gisaway ta la okay ra na. Mao pa na ilang nasabtan nga tinuod. Mubarog lang gyud ta nga lig-on, padayon ta, padayon. Mao ni gingon ni Jesus, ang mulahutay, ang magpadayon hangtod sa walay katapusan may maluwas. Padayon lang ta ngano man. Kay sa dihang magpadayon lang ta mga igsoon unya mga lagad sa Ginoong matindanon kaning atong paghago karon dili na makawang. Nay reward nga langit, nay promised land, nay kinabuhing walay katapusan. No, kay ang panahon karon mao naman di naman nato ni mausab igsoon. Mingon ka, Lord, I pray for peace for the Senate. Tanawag na ba'y kalinaw dia? Nahimo naman ng katawanan. Lord, nagampo ko nga ang mga generation ta karon Ginoo makailaw Ginoo. Tanawa dautan hinung kayo. Nagampo ka og Lord, ilayo sa katalagman, naglinog man Ginoo naay nga matay. Gipanagna naman Di pwede og di mahitabo ang naa sa Bible. Mao na igsoon dasigon ko kamo. Ayaw nakatingala ning pangitabo karon the chaos that happening around us right now. Troubles, grabing kagubot, kalisod, krisis, ayaw nakatingala na diha. Ang nakarindot lang kay kita nga naa sa Ginoo, natay kasiguraduhan. We are secured in the presence of the Lord. Amen? Ang nakanindot igsoon nga naay Ginoo ta. Kay kamao ta mo katawa, taliwala sa mga unos. Magpabilin tan kalmado, bisag nahadlok na ang palibot. Naman tayo Ginoo. Secured man ta. And we know that kaning mga naitabo karon mga igsoon, God is in complete control. Nagsaad siya nga iya putang bantayan. Siya nga atong magbalantay, walay makulang kanako. Amen? Marang ingon si Jesus nga pabilin kamo kanako, pabilin lang ta niya. Basta magpabilin lang ta sa iyang presensya, pabilin ta sa itong personal devotion, prayer life na to, unsa man diha, pabilin ta sa Ginoo igsoon ang iyang pabor, blessing, protection, good health, kanunay mag-uban-uban nato. Amen. Di na ni nato pwede usbon ang pangitabo sa palibot. Kay gipanagna na ni. Kundili mas palawman pag nato ang atong pagtuo sa Ginoo, knowing that whatever happens right now in our community, in our nation, makita gyud ang tanan sa pulong sa Ginoo. It means nga the more pagiday ta mulaom sa promise ni Lord, nga tagaan ta taliwala nining tanan, tagaan ta niya og kalinaw, tagaan ta niya hayag nga kaugmaon. Despite aning pangitabo karon nga gubot kayo na ay hayag nga ugma nato. So atong buhaton karon mga igsoon, pabilin ta nga mukupot sa saad sa Ginoo. Kay ato nang nasinati karon nga ang nasulat sa balaang kasulatan nahitabo. It means nga katong mga promise ni Lord nga I am your shepherd, you shall not be in want. Right? For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Tinuod ito tanan. Dili ko I will never leave you nor forsake you. Tinuod ito. Tabunan kaniya sa iyang mga pako. Tinuod ito. Amen. Kay ang mga pangitabo ron nga kagubot nasulat man po na nahitabo naman. So that is why I just want to encourage everyone to read your Bible daily, or day and night. Why?
kay diha nimo makit-an ang mga saad sa Ginoo. The more nimo makakit-an ang saad sa Ginoo, mas the more pagyud ka mulaom, the more nimo kuptan nga may tabo nimo. Kay ano man kay ang pangitabo karon sa palibot, nahitabo gyud ang nasulat sa balaang kasulatan. Amen. Sumao ni akong tubag sa daghang nag-message nako. Pastor, ngano man ni pastor, tabangin taon ko gampo pastor B. Di napjo ning message nako si iampo daw si Kuan kato bitong namatay nga basketballista. Katong ang finding is hising man siguro katong sa Ateneo, di ba na namatay nga si Rene man to, Bisaya. Unya ang usa katong Nigerian ba to siya or taga Uganda ba something na nangamatay sila ning chat nako. Naunsa man ang palibot karon pastor nga mauna unta mahustisya na. Di jud kalikayan mga igsoon kay sa atong nabasa ganina no nahi ko anay. Tanawa. Nakoy nabasahan ganina nga usa sa sign sa last days na diri o. Madinumtanon sa maayo. Kaning madinumtanon sa maayo mga igsoon meaning posible nga mudaog ang dautan, madinumtanon man so posible nga ang tinuod nga hustisya dili makamtan. Di ba kabantay mo? Naaginitan mo na nga kung kuan lang gyud ta, kung aware ta, kung updated ta sa word ni Lord, makabantay ka, makadiscern jud ka igsoon nga kaning nahitabo sa palibot. Ebidensya lang ni nga ang pulong sa Ginoo buhi gamhanan nahitabo ni siya. And now nga atong nakita nga nahitabo na ni ang nasulat sa 2 Timothy 3. Nya mao ba ni last days ba yan nga sign? Meaning tinuod sa danggingon ni Jesus nga mobalik siya. Sa daningon siya sa mga disciple nga muunalan ko ninyo kay mag-andam ko dito og mga lawak kay sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Mag-una ko dito pero mabalikon ra ta mo kay kung asa ko naasad mo, wow, what a promise. May tabo sad na. Amen. Sinawa atong buhaton Nixon mangandam ta kanunay. Unsaon pagpangandam pastor? Unsaon pagpangandam? Hugta imong relasyon sa Ginoo. Pangalagad nga pagtinud-anon sa Ginoo. Ayaw palipat sa kabisi sa imong trabaho, dako kay kag sweldo. Imong negosyo nga dako kay kag income, ayaw palipat diha kayo sa lipaton tas kwarta. Amen. Ayaw palipat sa imong pag-eskwela, imong profesyon karon unsa man ayaw palipat. Kundili dapat na kabalo ka ning time management sa imong work, sa imong business, sa imong pag-eskwela, ug sa imong time ni Lord. Ayaw pa kang kay basin usa ka sa mawala sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, even the elect will be deceived. Na mga pinili igsoon mga niluwas na gali nga pwede pa mailad. Mao nang kupot kanunay sa Ginoo, ayaw pa kang i-maintain imong personal devotion ni Lord. Kung kabalo ka nga everyday busy ka, then the first part of your morning ako na ning ibalik-balik ihatag sa Ginoo. Papuno sa presensya sa Ginoo. No? Imong quiet time ni Lord, kumusta? Ayaw palipat diha. Kayong uban, maro kay ba? Nay uban nga mga nas ministry, maro. Active kay sa ministry, active kayo. Wata kay ba? Pero ang tinuod ay layo na sa Ginoo. Pero active kayo. Pero ang ilang lifestyle, ang ilang ding personal commitment and personal devotion, wala na kang ana sila. Di ba na matago sa Ginoo? Again, in the book of Revelation, gipangita atong first love. Mingon ang pulong sa Ginoo. Tinuod man nga sige pagkagsimba, something ana. Tinuod nga wala ka sa mga dautan ug imong gi-expose tong mga binuhatan sa dili maayo katong naay mga mini apan nga akong ikasaway kanimo. Wala na kunimo higugmaa sama sa imong paghigugma kaniadto. Gipangita ni Lord atong first love. Amen. Nindot nga mo na gingon nga ang pinakanindot nga comeback kanang mobalik ka sa Ginoo kung unsay imong kadasig. Pastor, naglisod naman ko, pastor, unsaon pagbalik, no? Mabalik ra na nimo eh. Once makita ni Lord nga naningkamot ka, tabangan ganiya nga ma-refresh, ma-restore ang imong relationship ni Lord nga grabe mo ka suod ka close, tabangan ka sa Ginoo. Igsoon nindot nang mabalikan ta sa Ginoo nga andam. Igsoon nindot nang mabalikan ta sa Ginoo nga nagbuhat sa iyang gipabuhat. Matud pas balang kasulatan, bulahan ang usa ka sulugoon nga maabtan sa galon nga nagbuhat sa iyang ipabuhat.
For me, that's the best preparation for rapture. And again, ayaw kumpiyansa no kay there are so many Christians today. They are so busy, okay, with their job, with their business. Why? They are so busy preparing for their bright future, but they are not prepared for the coming rapture. Amen. Busy ra kita sa tong future. How about the rapture? Andam ba kaigsoon? Every now and then, ang Ginoo mo balik. Nabitay kanta nga, mubalik siya. Sa to, mubalik siya. Sa itong kanta. Naikanta sa kong papa. Karaan na ni ba, old school. Sa kalipay, tagbuon ta siya. Sa buntag man, udto gabi iba. Sa buntag man, udto gabi iba. Or kadlawon, mubalik ang Ginoo sa takna nga wa nato damha. Kung imong mabasahan ang mga igsoon sa balaang kasulatan sa gospel, the Son of Man will come when less expected. It means that the moment nga mubalik si Jesus sa panahon nga wa nato damha. Kay sa panahon man nga wa nato damha, mas maayo ng mangandam ta kanunay aron di ta makalitan. And hey, ang rapture wala na si kanbats. Amen. Pait kayo igsoon masin apil at dinaganay. Ay noon, pwede nga magpaputol og liog pero nindot igsoon nga mangandam lang ta. And I declare in Jesus name, tanang nakadungog ani, way mabiyaan na to. Amen. Makaapil ta sa pagbalik sa Ginoo, maandam ta. Amen. So again, dili na ka pwede mo ingon nga hapit na ang katapusan. No, karon na gyud ang katapusan base sa Bible. Ang uban mo nga hapit na gyud ang katapusan, karon na gyud. We are now living in these last days because all of the signs, no, nahitabo na mga kagubot, korupsyon, kadautan, mga kalamidad bisan asa katong linog nga nagsunod, di ba? Kaklaro na nga sign nga nagkaduol ng pagbalik sa Ginoo. Sinugdanan, mga linog nga nagsunod. Ang kadautan karon, 2 Timothy 3. Ang kadautan karon, kwarta ang gipalabi kaysa Ginoo. Sige, gukod sa kwarta. Wala nila gukdang tag-iya sa kwarta. They always chase the blesser, or the blessing, I mean, but not the blesser. Amen? Muna mga igsoon, kumpensa, pailad. Mas maayo ng atong pahugton ug maayo ang atong relasyon sa Ginoo. Kay wata kabalo sa sunod ba nga segundo, minuto, oras, adlaw, semana, bulan or tuig, mobalik na ang Ginoo. Ang dakong pangutana, andam na ka ba? Higala kay ba sinalingaw ra kas naitabo, sinado ba? Affected kay kas naitabo? No. Dapat di ka affected kung aware ka sa word ni Lord. Kay kaning tanan, nasulat na ni. Dapat imong himuon pangandam. Amen? Pangandam. Kay wata kabalo, the Son of Man, mukalit og abot. Jesus, the Messiah, ang atong giampuan, ang atong gisimba, atong Savior, atong Lord. Amen? Andam na ba ta? For me, igsoon ang pinaka-the best nga preparation. Paminaw mo. Kung unsay gisugo sa Ginoo nimo buhat ta. Kung nakay ministry, tubag ka. Then, pagpagamit sa Ginoo. Trabaho nga matinud-anon. Nindot nga maabtan ka sa Ginoo nga nagpagamit ka niya. Nindot nga maabtan ka sa pagbalik sa Ginoo nga nagbuhat siyang kabubuton. Kay sigurado nga di ka makuratan. Amen? Sumaon ang mensahe sa Ginoo karong kagabion. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word tonight. Salamat, Ginoo, sa lamdag, Ginoo, sa kaalam, pagtulunan nga imong gipaabot kanamo nining kagabion. Imong gipahinumduman, Lord, nga kaning mga pangitabo karon, kaning pagtwes sa kamatuoran, nga ang kamatuoran may nahimong bakak, unya ang bakak may nahimong kamatuoran, kaning mga corruption, kaning mga about sa kwarta, mga issue sa flood control, ang kadautan sa generation, ang mga klase-klase lang nga mga
trahedya, kalamidad ug mga disgrasya, mga patay nasulat na ning tanan. So Lord, thank you nga imo ming gipasabot ug gipahinumduman nga kinahanglan ni mahitabo gyud. Ug dili mi dapat maproblema ug maguol, kundi dapat excited mi ug mas pahugton pa namo ang among relasyon nimo, ang among personal devotion, ang first love nga nawala, among balikon, among kadasig, knowing nga ang imong pagbalik nagkaduol na usab Ginoo. Lord, thank you. I pray nga kaning mensahe nadungog namo Ginoo. Dili mo labayng kawang, kundi amo ning kinabuhian ug i-apply. And I pray, Lord God, that you allow your Holy Spirit to always remind us with your word tonight. Kay kani nga message importante ni, kay basin busy rami kayo sa trabaho, negosyo, busy rami kayo sa unsay racket namo para maka-income, busy ra kayo mi sa among pag-eskwela nga makalimot mi nga nanada mi karon sa katapusang adlaw. Kinahanglan nga mangandam mi. And I pray right now, Lord God, sa mga imong mga gisugo Ginoo, kay ron imong pawalihon or na mga gipang gamit nimo karon, Lord God, nga the more pagid mi magpagamit nimo Ginoo para sa imong kamayaan, kay nindot nga maabtan mi nimo nga nagbuhat sa imong kabubuton. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you for your word, Lord God. And right now, I continue to pray to all of the viewers right now, to all of the listeners. I speak blessing. I speak life. I speak financial breakthrough. Sanay mga utang mahawas mo na sa pangalan ni Jesus. God will make a way because He's the way maker in Jesus' name. And I speak prosperity sa mga negosyante, kauswagan. Then I declare mahimo mong faithful ni Lord. And ma-honor si Lord sa inyong wealth in Jesus' name. Sa mga naitrabaho, I declare promotion and mahimo mong good steward ni Lord sa blessing para i-promote mo. Sa mga way trabaho, nga nanginahanglag trabaho, I declare open doors for a job, for opportunity para makatrabaho in Jesus' name. Sa tanan nga nagtanaw karon nga gusto og kabaguhan silang kinabuhi, gusto og kapahulayan tungod sa mga makadaot nga bisyo, I declare deliverance, I declare transformation in the mighty name of Jesus. Sa tanan nga naibalatian karon, I declare healing in Jesus' name. According to the word of God, pinagi siyang labod na ayo taho. Walay mga balatian nga dili kayang ayuhon sa labod ni Kristo. In Jesus' name, I declare healing physically and emotionally. I declare comfort sa mga na-depressed in Jesus' name. Og sa tanang nag-ampog kaluwasan sa ilang tibok panimalay, I declare salvation to your whole families, to your relatives, to your friends and loved ones in Jesus' name. Gamiton kas Ginoo. All in all, thank you, Lord God. To all of the viewers right now, unsa man ilang need karon, Lord God, area sa ilang kinabuhi nga need kang mo manifest, Lord God, I declare mo lihok ka diyang dapita in Jesus' name. You're the same yesterday, today, and forever, Lord God. Prove it to us, Lord God, nga wa ka mausab. Still, you are Jesus who can do miracle as long as we have faith. Thank you, Lord God. So, Lord, this time among dawaton ang milagro. Among dawaton ang panalangin kay bulungang butang gikan kanimo. Dawaton na mo uban sa dakong pagtuo, himo alamang ning kapiyalan sa mga panalangin nga imong ibubo kanamo. Kini among mga pag-ampo amahan amo kining gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga mayamong bugtong maluluwas. Amen ug amen. That's all for tonight, mga igsoon, mabungahong kagabion. Thank you for being with me. Ibalik na ko ang dungog himayas tumbuhi nga Diyos. And thank you. I declare sa itong papangatulog karon maguban si Lord na to. And His presence will go with us para ugma, safe and sound ta. And sa mga OFW diha nga nagtrabaho, adlawan ron diha, I declare the favor of the Lord will be upon you. And God will bless the works of your hands. And yung mga lakang giyahan mo padulong sa kadaugan in Jesus' name. Paboran mo sa inyong mga amo. I understand nga dili lalim yung sacrifice, so I declare comfort ni Lord na ninyo. Secured mo ni Lord. Namo sa prayer. Amen? So that's all for tonight. Again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Pwede nyo i-share tong page for daghan ang mo follow. The more pag yun ang mabless. Amen? Thank you, subscribers. Sa itong YouTube channel, kung wala pa mo subscribe, ang link nasa caption na nga live. Free ra na. Kaya after this, mawala ramang guni siya in 30 days. So, atuan ning kwaon nga video, ako ning upload dito. Kita ta dito. Okay?
Naigarus. God bless, Igsoon, Bertams Vlog. Bugoy juga ba? Okay, kuan pa gid. Thank you rin mga naiuban mag-textin og start sa itong mga video. Salamat kay ako nang gi-appreciate no bisag wala ako mangayo. Tanan-tanan sa mga new followers, welcome kay mo diri. And again, please share our live kay bisag mahuman na ni napa man ni og 30 days. And don't forget to subscribe to YouTube channel. Okay? Thank you again. That's all for tonight. See you again next time. God bless, Sister Cora May Candido. Gracia, God bless you more. God bless you. Himaya sa Ginoo. Okay? Ampo, amping, abante. Good night, everyone. See you tomorrow. Gabi, yapon.